sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon, madali po kung magbantay ka nimo. Dili ka unya mahadlo sa katalaman sa sakit na muhampa diha sa kanigin o sa kadautan na mulaglag panahon sa adlaw. Gikan sa tanang katalagma na wala mo isay rin dili kay kagayod niya ingon man sa tanang sakit na makamata. Tabunan kanya sa iyang mga pako, pupili kagayot maunsa ubos sa iyang pag-atima. Ang iyang pagkamaunon madali po kung magbantay kani. Ikang sa tanang katalagman nga wala mo isay rin dili kay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kanya sa iyang mga pako, sa iyang pag-atima. Ang iyang pagkamaunon madali po kung magbantay ka nimo. Madali po kung magbantay ka nimo. Madali po